Wednesdays na. Mayong buntag, mga kabrigada. Wednesday na, May 18, 2022. Sugdereto atong adlaw. Nga dunay positibong panlantaw. Mayong buntag sa mga gatutok sa tua sa Free TV Channel 39, Sky Cable Channel 35, ug Marble Cable Channel 21. Lunes hangtod Sabado, adlaw-adlaw, morning, hataw. Ako, si Justine Manansala. Ug syempre, ang mga gatanaw sa itong Facebook Live, adlaw-adlaw, salamat mga kabrigada. O baniminino sa duha ka oras, no paghatunog kalingawan, balita o mga impormasyon kinahanglan natong mabalaan. Ako si CJ Serene. Ikaw ba si CJ Serene? Ako to! Matay balik daw. Solo daw, solo Joy. Huh? Asa na, oh. Cute, no? Marami na makita kong nang. Namnaong puro buhok. Hi! Gabahan ako eh. Gwapaan ako, ay. Pero ang galon ako sa mukha, sa mata, ay. Ang cute. Pero bitaw, cute ka today. Ara, si Joy, ang cute mo, mami. Ay, ikaw, Joya. Si Joya. Tom Joy. Tom Joy. Sige, sa mga kabrigada na ito, ano mga trip ninyo ngayong morning na to? Magpa-bangs. Usay, kita-kita na lang ganit mag-bangs, mga kabrigada, no? Pero magpa-bawas ng buhok, magpa... Ano ba yung mga term yan? Slash? Oo, magpa-slash. Pa-Brazilian, mga kabrigada. Ibang pumasok sa akin sa Brazilian. Kamusta? Hi! Oh, nagpa-cute. Hi! Ablo, kaso na ako nakita sa office ganina. Pagkuha na ako sa makeup kit, nakita na ako rin sa may doon sa table. Ako ko, so, ina-attach lang to. Oh, ina-attach. Yeah, gyanara na. Meron akong sinuot din one time buhok. Parang kalu siya, pero may buhok siya. Mara siyang wig. May feel ako dili ka bagay. Magbang? I-try niyo niya, ha? Kung magbangs ko, mawala ang buhok sa taas. Maana man sila tanan. Dili man, kana artificial bangs. Ah, artificial. Pero taas-taas kayo ang agian. Taas ka, ayun na, oo. Taas ba ni, so malukop yun na tanan yes, ni mo. Yes, pa-coverage din bakanting lote din ang side. Pero bitaw, Wednesday na mga kabrigada. Kamusta? Mga sayo ni Bangon karong adlawa. Ang uban diha gapangapina. Ang uban ay gasugod ng luto sa ilahang breakfast para makakaon ang tanan bago maningkamot magtrabaho karong adlawa. Today, Wednesday, mga kabrigada, daghan pwedeng mahitabo. O usan na diha karong Sabado ang ato ang job fair. So, kita-kits na ninyo. Friday, ha? Meron tayong makakasama mula sa ating PMD or mga HR to sila. So, pwede na itong paminawan ng advice nila sa mga gusto mag-apply. Yes. Ang good thing, anak, ay buntag pa lang ma-interview na nato sila. Makapangandam pa itong mga applicant the for tomorrow. The next day. Oo. Ha, mga kabrigada, importante na magsuot mo maayos na sapatos. Hindi man kailangan bago. Just like Justine, presentable. Mukha ko mag-a-apply today. Oh, ingana. So, dili mo mag-ingani sa ko. Aha, kadigit ang mga dawat. Mo madawat. Yung magbangs-bangs na dayon mo. Buti na lang, pinadala na ako ni Joes ng coat today. Cute. Formal ka today. Today. Ma'am Ging, sana na-satisfy ka, Ging Cortez. Ha? Naka-coat ako from the beginning until the end. Oo, ako niya pa ako mag-coat. Okay, nga nung i-require, mang good me. Ibang gi-coat sa karon imong agtang. Ang agtang. Kaya nag-bangs. Cute biya siya, ganahan ko. Pero sama kasi sa mata. Ano ang cute? Dila makita kung eyelash lift. True. Sana sa susunod na administrasyon, mabigyan natin to ng atensyon, di ba? Kay recently, gi-baby beda sila sa LGU. Gipakaon-kaon pa ang mga kigwa. Pero yes, hindi lahat, ha? Na yung mga tricycle drivers sa mga buutan o musabot sa mga sentiments po sa mga pasahero. Unfortunately, hindi lahat. Naadyo yung mga maas, Jud. Yes. Nga, di ihatod na ka, nagsabot na mo, kaing-ani nga kanto sa sulod sa subdivision. Pag-abot sa kanto, ay, magpasulod pa ka? Anak, ito. Mwagi na lang ni Jis, mambi. Waktas na lang, kuya. Ula, pagkaya mo sa'yo mo. Pero na yung ban, bisag hataga ni mo og buo na money, like 50 suklian sa kanila kung unsa lang itong gina-expect ni mga pamasahe. Yes, na dyan po yung ban nga gahaman. Saludo tayo sa mga ganyan, ng mga drivers, mga kabrigada. Napay mga drivers nga, murag wala po daligo. Ang git eh. Hapon na, buho pang udto. Ultimo ang perfume or ang alcohol, mag-ana o. Sige lang, good. Masabta lang. Oo, hygiene ha. Para atis ba? Pogi ba? Ano ba? Di ba? Kaya dagan ba yung mga, kanang sobrahan nila kapaning kamot, kalimot na sila maligo. Saludo tayo sa mga drivers natin, mga kabrigada. Samtang, mao ka na ang sitwasyon sa mga nagunang kalsada din sa Jensa. Nato na i-check ang mamahimong weather karong adlawa. Gikan sa Brigada News TV, kini ang Weather Alert. Thank you.
Masinatian si Jensen ang cloudy with thunderstorm ng panahon tungod gihapon sa epekto sa localized thunderstorm. Matod sa PAGASA, naa sa 31 degrees Celsius ang sukod sa temperatura sa Jensen apan may katag-katag nga pag-ulan sa hapon o gabi. Tulo ka weather system ang masinatian sa nasod ning adlaw, anaa sa frontal system nga nakaapekto sa Batanes, Babuyan Island o Ilocos Norte samtang southwesterly surface wind flow ang magpatigbabaw sa Metro Manila, Calabarzon, Bataan, Pampanga, Zambales, Bulacan ug rest of Ilocos Region. Ang nahibiling mga lugar sa nasod ang apektado sa localized thunderstorm hinungdan sa kalit nga pag-ulan. 0277777330. Samtang mga kabrigada, karong umaabot na Sabado, na ay Brigada Group of Companies Job Fair. Nako, May 21 to, mga kabrigada, ha? Alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, dinhi lang sa Brigada Complex, NLSA Road, Barangay San Isidro. Magdala lang sa inyong letter or application letter, resume, transcript of records, diploma, ug uban pang dokumento nga ginikanahanglan sa pag-apply aron makaangkon o higayon nga mapili alang sa interview o exam. Sa mga gusto makita ang listahan sa mga bakanteng posisyon o guwan pang impormasyon, bisita ka lang Facebook page nga Brigada Careers. Ito din, nakikita natin ngayon sa ating screen. Mga kabrigada, karong Sabado na na ha, kung sakaling wala yung gusto nyong trabaho dyan, pwede naman kayo mag-apply, di ba? At one day, i-assign na gapon mo dito. Oo. Mangita po kong ano, host, kanang walay bangs ba? Matanggal man yun niya. Ah, matanggal na yun niya. Kanang walay tama ba? Oh? Wag may amat sa panahuwasan. Marag nagtagay ka din. Lang siya. Ano, pila ka buti nga siya lang isa. Dili, they cute. Dili. Oh. Mga kabrigada, sa atong pagbalik, ato ng sayro ng mga balita karong adlaw. Mubalik pa ang Morning Hataw. Sa Morning Hataw! Kabrigada, niya ng mga detalye sa atong mga hataw balita karong adlaw Miyerkules, Mayo 18, tuig 2022. Subling giauhag sa Department of Health sa DOH 12 ang mga fully vaccinated na magpa-booster shot na bato COVID-19. Kinidungan sa pagsulod na sa nasod sa sub-variant ka BA.2.12.1 nga gikaingong 27% ka mas transmissible tandi sa ubang variants. Mato ni Dr. Edvir Jane Montanier, Immunization Coordinator sa DOH-12, pinaagi sa pagpa-booster shot, mahatagan ang lawas o dugang proteksyon batok sa sub-variant. Sa ulahing dato sa DOH-12, naa pa lang sa 274,163 katao ang nakaangkon og booster gikan sa 2.4 million nga fully vaccinated. Dugang niini ang padayong kahadlok sa maling impormasyon kalabot sa epekto sa COVID-19 vaccine ang hagit sa pagpasaka sa vaccination turnout. Asa sa datos, naa pa sa 1.3 million katao ang unvaccinated. Ang pipila sa kabahin sa Rehiyon 12 ang pabiling naa sa Alert Level 2 sama sa Sarangani, General Santos City ug North Cotabato hangtod katapusan sa Mayo. Ibutsag ni Dr. Dian Zobeli Parayo ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit kung reso sa Department of Health kung UH-12 nga wala na aktibong kaso sa mga variants of concern sama sa Omicron sa Sokcerjan Region. Matod ni Parayo, naka-record sila og kinatibuk ang 293 variants of concern gikan pagsugod sa pandemya atong Marso tuig 2020 kun asa 219 niini ang Omicron variant. Enero ning tuiga ulahing nakasinatig surge sa COVID-19 ang Sokcerjan Region nga nakatala og 154 ka bag-ong kaso asa usa-usa ka adlaw og naa sa 3,750% ang pagsaka gikan sa upat ka kaso sa unang mga adlaw sa Enero apan karon wala na. Tungod niini nanawagan ang DOH-12 nga magpabakuna na ang wala pa nakapabakuna, partikular na ang anaa sa vulnerable sector aron malikayan ang subling pagkasinati og surge. Giklaro usab ni Padayo nga luwas ang bakuna og makatabang kini aron proteksyonan ang lawas batok sa unsa mang variant sa COVID-19.
Samtang hugot ang pagtuo paglaob ni Bishop Cirilo Casica sa Diocese of Marbel, nga paminawon ni South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. ang panawagan sa majority sa mga lumulupyo sa probinsya nga iga veto ang paglift sa ban sa open pit mining sa probinsya. Kini, human nga nagpahigayon og press conference ang simbahan, human ang desisyon sa sangguniang panlalawigan sa paglift sa ban sa nasangpit nga ordinansa. Matod ni Bishop Casicas, ugaling wala gipaminawan sa SP. Ang tingog sa katawhan, naglaom kini na paminawan sila sa gobernador sa ilang singgit sa veto power niini. Kahinumduman nga daghang public consultation at hearing ang ginhimo tungod sa mulo og suhestyon sa nagkandaiyang sektor kalabot sa pagmina apan gikabutyag nga useless matod pa kini. Kahibaluan nga kagahapon gidesisyonan o tong isa kaadlaw gidesisyonan sa SP ang paglift sa ban sa open pit sa probinsya. Apod-apod sa Kidapawan City Comelec Office ang honorarium alang sa mga nagsilbing electoral board sa Milabayng 2022 national and local election. Gibutsag ni Angelita Failano, City Election Officer sa Kidapawan, gawas nga ilan ang naproklama ang nagmalampuson ng mga kandidato sa syudad, nagpadayon usabang ilang cash payout ngadto sa mga nahimong electoral board. Kapin o sa kalibo matod pa ang kinatibukan nga nagserbisyo isip electoral board sa syudad, lakip na ang mga support staff o mga technical o technician nga nakadestino sa matag polling precinct. Samtang sa pikas bahin, giasikaso sa nila ang pagsumite sa mga kandidato og statement of contribution and expenditure consorce nga mulungtad lamang hangtod sa umaabot nga Hunyo 8 tuig 2022. Gawa sa pag-asikaso sa statement of contribution and expenditure sa mga politiko, lakip usab nga ilang gipangandaman ang registration of voters alang sa umaabot nga 2022 barangay and SK elections sa Disyembre. Nahimong malampuson og malinawon ang Milabayng pinilian kon asa mahinumduman nga nakamugna og history ang Kidapawan City sa taas nga ihap sa turned out votes kunitandi sa Milabay nga eleksyon. O giawag sa City Comelec Office ang tanang mga botante nga musalmot og suportahan ang umaabot nga 2022 barangay and SK election sama sa ilang gipakita sa Milabayng pinilian. Samtang sa ubang balita, mukabas sa 20,000 ka mga overseas Filipino workers nga gipaniguro sa trabaho sa Saudi Arabia ang na-stranded sa Pilipinas tungod sa kamanduan sa Department of Labor and Employment. Gisuspindi ang ilang deployment hangtod nga mabayran sa mga higanteng Saudi construction firm ang wala mabayring nga suhulan sa mga 11,000 nga mga empleyadong Pilipino. Kini ang sitwasyon nga gidayag sa recruitment consultant og migration expert nga si Manny Gaslani Nunot sa pagpangkaangkon sa Philippine Overseas Employment Agency kon nga ang deployment sa OFW sa 2022. Ang mga pribadong recruitment agencies nga nagatiman sa merkado sa trabaho sa Saudi nagreklamo sa ilang financial loss tungod sa dugay nga pagdili. Apan si Gaslani miingon nga ang mga palaabuton dili kaayo maayo sa 2022 tungod kay kinahanglan na dunay 300,000 sa mga OFWs ang ipakatap sa Saudi Arabia matag tuig apan walay bisan usa sa mga trabaho nga mabatunan uban sa pagdili sa dole. Giawag karon sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kon PPCRV ang gobyerno nga ablihan pa sa mas daghang vendors ug suppliers ang bidding process alang sa pag-procure o pagpalit o sa vote counting machine. Kini ang nahimong apela ni PPCRV chairperson Myla Villanueva human ang mga natalang aberya sa mga polling precincts tungod sa mga palpak nga VCM. Adunay limitasyon ang kasamtangang balaod sa pagpalit sa gobyerno apan ang hinaot sila nga hatagan og exemption ang eleksyon pinaagi niini mas mahatagan og tsansa nga mas makapalit og mas credible nga mga gamit alang sa eleksyon. Gibutsag usab ni Comelec Acting Spokesperson Director John Rex Laudianco nga wala na nasa pinal sa pagkakaron ko na gamiton pa usab ang mga VCM nga gigamit sa May 9 election kahinumduman nga
na lang ang mga units nga gigamit sa POBODY tungod wala nahatagan og pondo sa Kongreso. Sigun Kang Laudianco, aduna sila'y proposal apan magdepende gihapon kini sa budget na ihatag kanila. Sa mga dugang pangbalita mga kabrigada at ang isa pagbalik sa Morning Hataw. Ubos gihapon ang accomplishments sa Department of Health kun DOH Region 12 sa COVID-19 vaccination sa pediatric population. Gibutyag ni Regional Immunization Program Coordinator Dr. Edvir Jane Montanier nga 82,583 pa lang ang mga batang nag-edad 5 hangtod 11 anyos ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Kini ang target o kini ang 10.94% sa target nga 754,224. Tungod nini, kinahanglan matod pang triplihon pa sa DOH ang kampanya o pagduso sa COVID-19 vaccination sa mga bata aron maproteksyonan kini sa grabing sintomas sa nasangpit nga virus. Sa mga batang edad 12 hangtod 17 anyos usab, anaa sa 62.12% ang accomplishment sa Region 12 kung asa 375,240 na sa target nga 604,086 ang fully vaccinated. Wala pa'y nakita ang local transmission sa pagkakaroon ang health officials sa bagong sub-variant sa Omicron sa nasod. Kinihuman na kumpirma ang duha ka local cases sa COVID-19 Omicron sub-variant BA.2.12.1 sa Metro Manila o Saka variant nga mas makatakod. Sigun kang infectious disease expert Edsel Salvania, wala gihapon indikasyon nga dunay local transmission pero kinahanglan gihapon mas mag-amping ang publiko. Sa karon, wala pa'y rekomendasyon ang mas tugutan o tugtan ang restriction sa nasod. Sigun niya, wala pagkakasa ang ihap sa COVID-19 cases o hanay pa ang sitwasyon sa mga healthcare facilities o capacity niini. Kalabutan niini, nagatuo si Octa Research Fellow Guido David nga kung aduna may panibagong surge, dili na ni pareho sa mga case spike katong miaging tuig. Samtang, wala gihapon nakit ang surge o ang Octa sa COVID-19 cases hilabi na sa mga nahitabong tapok sa rallies o campaign season. Kahadlok nga masusama sa probinsya sa Leyte ang South Cotabato kung ipatuman ang open pit mining sa ilang lugar. Gibutyag ni Carlos Gubay nga seguridad sa iyang pamilya ang importante hinungdan nga dakong supak kini sa open pit mining. Ay ang seguridad na lang sa pamilya ang ato ang ginapairal karon basig maunsa ta ba. Di kay napatian man kun ako kay gatanaw-tanaw pug kog mga balita sa TV tunay tabo sa Leyte. Basig may nguna na ba. Oo, landslide gid eh. Landslide gina yang matabo dira ba landslide gina siya. Kay ko wapon duan sa tubi, syempre ang lut ang yuta makuha na siya. Mahumok. Responsableng pagnina usabang hangyo ni Dolores Calungsod sa mga kumpanya, hinungdan nga uyon siya sa open pit mining. Magnina, okay raman na siya magnina. Basta responsible lang ang kumpanya nga mo mina. Kabalo sila magkuhan sa ilang nga waste. Unya, basta responsible lang yun siya. Alang usab kang Rose, walay angay. Ikahadlok ang katawhan basta magma inampuon. Tungod Ginoo lang nakabalo sa panahon o himuod niya kini sa bisan unsang pamaagi. Alang kaniya nga kumpara sa kalambuan sa Tampakan, kinahanglan na lamang kining suportahan. Unya ka ng mga west nila nga ingon nga mabahaan. Dili man gud nato ma-project kay dili man gud kita ang Ginoo kung gusto gud sa Ginoo nga ianoron ta, lumsun ta bisag unsang paagi mahimo na niya. Pero pag ingon nga,
mahadlok ta, dili ta dapat mahadlok kung maging mainampuon lang ta. Ang ato akauswagan sa tampakan, dapat suportahan lang nato. Nasairan nga giplano sa grupo sa mga mag-uuma sa probinsya sa South Cotabato ug pagpasaka og kaso sa ombudsman dungan sa pagpasar sa miyembro sa sangguniang panlalawigan kung SP sa kabag-uhan o amendments sa 11-year-old environmental code. Kahinumduman sa gipatawag sa probinsya nga public consultation kaniadtong Pebrero 18 tuig 2022, mitambong ang multi-sectoral group nga batok sa pagtanggal sa ban kung asa nagpadagan usab sila og signature campaign batok sa giduso nga pag-amyenda sa Section 22B sa code, specifically nag-ban sa open pit mining sa probinsya. Naluwas gikan sa pagkaunlod ang 19 ka pasahero nga sakay sa usa ka fishing boat nga gipanagiyahan sa taga Jensen kaniadtong Mayo 15 Domingo sa buntag. Makita sa mga hulagway gikan sa Philippine Coast Guard ang pagkaunlod sa San Andres fishing boat human mihapak ang dakong balod sa kadagatan sa Cape San Agustin, Barangay La Viga, parte sa Governor Generoso Davao Oriental kaniadtong Mayo 15 alas 10 sa buntag. Base sa imbestigasyon sa Philippine Coast Guard South Mindanao kon PCGSM, ang cause ani sa iyang kwan, sa iyang pag submerge is na bugbog ni siya sa balod. Kay during that time, katong Sunday, kusuking balod dito na area, onya made of fiberglass pang ni iyang kwan, iyang hal. So karon sa sigig kahampa sa balod, buslot siya ba? Nag-crack siya, onya nag-buslot, intake of water. Inahinay po siya na may unlod. Diligid siya ka ng diretso-diretso. No, it took hours para ma-hukuan siya. Ang mga nakaluwas ang nakakaroon sa Barangay La Viga, Davao Oriental o gitabangan sa tag-iya sa kumpanya nga ilang gitrabahoan. Philippine Coast Guard o LGU sa maong barangay kung nasa dapit sila nasalbar. Based sa amuang kuan, sa amuang sana, report, ang na-save is ang boat captain nato si kuan, si Mr. Orlando Silong, no, 52 years old. Then, kaning iyang mga kauban, namely si Jimmy Arganza, muna siya ang kuan, engineer, o ang boat, kanang sa makina, no? Tapos ang mga kauban pa na si Jennifer Purug, no, 45 years old. Julius Amisola, 43 years old. Romel Danda Senior, 49 years old. Ramon Madalo, 54 years old. Julieto Palmores, 61 years old. J.R. Entrada, 21 years old. Warlito Bohol, 56 years old. Jesus Donaire, 47 years old. Nicasio Higayon, 68 years old. Julieto Broa or Brao, 55 years old. Si Archie Canonoy, 20 years old. Ryan Balansag, 25 years old. Jimmy Dinsing, 41 years old. Amelito Papalero, 57 years old. Nelson Masangkay, 26 years old. Rowena Mahinay, 45 years old, and Romel Danda Senior, 52 years old. Mga kabrigada, isa ka reaksyon sa usa ka driver ang ato nakuhaan human mahibaluan nga adunay pagkunhod sa presyong petrolyo kagahapong adlaw. 40 centavos hangtod 3 pesos ang giubos sa gasolina, diesel, unleaded, special ug uban pang produktong petrolyo. Kahinon duman nga sunod-sunod ang pagsaka sa presyong petrolyo miaging bulan ug makunhod man gamay lang usab. Resulta nga ubang driver naghangyo nga magpadayon pa ang pag-ubos niini aron makalahutay sa ilang pasahero matag-adlaw.
po ni presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginakonsidera nila ang posibilidad nga i-appoint sa mga government position ang pipila ka kandidato nga wala midaog sa 2022 local and national election. Ilawom sa balaod, ang mga napildi nga kandidato pwedeng i-appoint sa mga government office o sa katuig human ang May 9 election. Dugang paniini, dugang pani Rodriguez, tigpamaba ni Marcos Jr., walay party colors alang kang BBM sa pagpili sa ilang appointees. Sa karon, wala pa sila'y mga pangalan o kung asa ipang butang kay wala paninila na istorya. Dako ang pasalamat sa pamilya Baha nga residente sa sitio Tinago, Barangay 4, Pikit. Sa Pikit North, Cotabato, human ang paspas nga responde sa lokal nga panggamhanan, human matumbahan o punuan sa kahoy ang ilang balay tungod sa kusog nga ulan kaniadtong Domingo. Kahinumduman nga gika-report ang nasangpit nga landslide sa buhatan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kon MDRRMO o sa pagpanguna sa Mayor nga si Sumulong Sultan o Vice Mayor Muhirin Sultan Kasi. Paspas na respondihan o natabangan ang mga residente ang anaa sa vicinity o palibot sa landslide area. Nahatagan na usab og paunang relief goods sa pamilyang na nag-iya sa balay nga natumbahan og punuan sa kahoy. Padayon pa ang monitoring or rapid damage assessments and needs analysis team sa lokal nga panggamhanan. Sa bisan unsa mang panghitabo kalabot sa resulta sa kalamidad nga maigo sa maong lugar. Mao ka na mga naglangkob sa anong mga hataw balita karong Miyerkules, Mayo 18, 2022. I-like ang Facebook page sa Ronda Brigada Morning Hataw para sa uban pang mga balita. At ang ipod, ang mga balita karong adlaw sa Ronda Brigada. Mubalik pa ang Morning Hataw. Man kaayo na merienda sa Pinoy, ang puto cheese, apan usahay, layo og dili available. Karong buntaga atong tunan sa hataw sa Kainan Express. Mga kabrigada, isa sa mga paborito nako nga pagkaon, ang puto cheese. Karong adlaw, atong sayron unsaon pagluto ni ini. Ang ingredients, 1 piece whole egg, 1 tablespoon butter or margarine, 1 half cup ube condensed milk, 1 half cup evaporated milk, 1 cup all-purpose flour, 1 tablespoon baking powder, ug cheese. Sa mixing bowl, magbutang og 1 piece whole egg, 1 tablespoon oil, 1 half cup ube condensed milk, 1 half cup evaporated milk ug i-mix kini. Dayon, mag-sift og all-purpose flour, butangan og 1 tablespoon baking powder and i-mix kini. Nga kabrigada. Mauna kini ang luto nga puto cheese. Simple but tasty. Kini usab si Kabrigadang Clarice Morales para sa Morning Hataw. Alam ko na ang ending nito. Ilang beses nang nangyari sa akin to. Sa simula lang masaya, sa umpisa lang may kilig, tapos wala na. Ulit. Napay ulit. Ulit. Wala na ulit. Sakit? Okay lang. Anong yun ang life? Dili mo eh. Oh, ngayon na dahil. Happy ending. Sikaw always day, always day mo happy oh. Sa imong partner. Oh. Dili mo gina yung ana. Di ikaw dyan akong ipangutana, no? Oo. Oh. Oh. Ano man gina ang kinabuhi sa agugma, unsa man dalugdog ako aron? Ha? Oh. Ayaw. Ang kinabuhi sa gugma o sa hilipe, sa hidili, pero nga raman na sa inyo ha. Uy. Always choose lang talaga to love each other. Yes. Bisan pa hindi na tayo kamahal-mahal. Oh, kahit pangit na kaayaw ka. Lain na kaayaw yung dagway, yung batasan. Pangit, tutulog ko na ka-makeup do para ako naging pangit. Hello. Maude, grabe na kayang dami. Mga kabrigada niya ng verse of the day. From
2 Corinthians 7 verse 10, godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death. Sige. Mga kabrigada, i-like ang among Facebook page, ang Morning Hataw, o mag-subscribe sa among YouTube channel, ang Brigada News TV Official. Samtang ay kalimot, karong Friday o Sabado na, mga kabrigada, ang Brigada Group of Company Job Fair. Yan. Kita-kits po tayo, mga kabrigada. Ito po yung mga trabaho na pwede ninyong applyan sa Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magdala ng application letter, resume, mga transcript of records. Kung meron kayong mga certificates, pwede yan, mga kabrigada, dalaan ninyo tanan kung sa gusto ninyong dalon. Man, and also, kanang i-prepare po din yung sarili po sa interview. Yes. Dili lang kay kompleto mo gamit, naka-kompleto mo mga papeles, pero guapa mismo kayo ka mo. Pag-interview, ngangyalch. Ngangyalch. Dapat ka. Mag-review sa inyong mga resume, sa mga application letter kay isabi na sa basihan sa interview. Kung sa imo hang, you stated here that you ever, what have you learned in them? Wala man ko nagsulat, ana. Akong isuon man. Kay dili, siya nagbuhat. Ay, nako, ayaw, prepare yourself good para pag-abot sa interview. At least man lang, gamay-gamay na lang ang hilotonon. Yes, oo, mga panuhot diha. Sige. Mga kabrigada, thank you sa Precious Pearl House of Fashion. Thank you, thank you. Salamat, Precious Pearl House of Fashion sa suot ni CJ today. Samantala, gusto ko pa salamatan si Mami Joes. Mami. Siya nagpa-provide ng mga coat ko. Thank you, Joes. Thank you. May shop siya dyan sa may National Highway. Nice, uncle. Kahapon, ay gusto ko to, gikuha. Ay, ari po, pero next week na naitago na ni Daan. Parang tag-iya. Sige, mga kabrigada, batiin ko lang si Jelani Alvaro. Sabi niya, cute daw siya. O sige, congratulations din kay Felix Calixton, bagong grand finalist ng Singing Dream Star. Abangan ninyo, mga kabrigada, ang grand finals ng mga programa ng Happy Dreams. Abangan po ninyo yan, mga kabrigada. Salamat, or hi din muna kay Paolo James Manansala na nunod siya sa atin ngayon. Salamat sa pag-uban sa mua, karong adlawa, mga kabrigada. Ayaw mo kalimot nga i-like ang among Facebook page, Morning Hataw. At ang iyang uban pang mga balita sa Ronda Brigada, alas 6 sa gabi. Kabrigada, diling ni mawadan o gana nga ipaabot sa inyuha ang mga importanteng balita. Padayon sa pagpangandoy, mga kabrigada. Ako si CJ Siri. Mga kabrigada, magpadayon ta sa pagbarog. Sa pagpaningkamot o adlaw-adlaw, maghatagbig serbisyo alam sa inyuha. Sa ngalan sa Dibuok Puwersa sa Brigada News TV, ako, si Justine Manansala, kini ang... Morning Hataw!